Balhin ko sa inyo ha, pre, di. Ano man? Gagmay, kay katag sa pikas, pre, oy. Ay! Gagmay. Sige na, pre. Idugang ko sa mga tao ba? Di na ako dito sa pikas. Dagmay kay katag dito, pre, oy. Pasensya na gid kayo, Madsa, kay sa mga tao manggod, naghinubra na gid ning among mga tao. Ha? Daog naman kayo, may klaro na kayo. Kung dili ka ganahan nga mo butar dito sa pikas, kay gamay ra og kwarta. Butar na lang gud og way kwarta-kwarta. Kay kung mobalhin ka diri sa mua, mahulog man pud ka ana gyud nga kanang gitatawag nila og baga kag naong gyud pod. Ha? Grabe naman mo, pre, oy. Sakit man pud ginang makadungog kag inon ka nga nawong kag kwarta. Tama. Butar lang og way kwarta-kwarta, ha? Para di ka masakitan. Grabe ha. Double kill man. Baga pakog naong pakog kwarta.